Happy anniversary Sale Mart Grocery. Diri ang among panerbisyo, diri ang among paningkamot, diri ang among pamilya. Barato ang presyo. Sulod sa tindahan imong makita, pagka mapainupsanon sa among tanang buhat. Sa kada palit nimo among kalipay, kay ikaw among inspirasyon sa adlaw-adlaw nga trabaho. Barato ang presyo, maugyod among gi-priority. Aron ng pamilya, malipay ug makabarato pirmi. Kompleto sa panginahanglan, presko ug limpyo. Sale Mart Grocery, imong partner sa adlaw-adlaw nga kinahanglanon. Ang among serbisyo, dili lang trabaho, kundi ligugma ug tinuuray nga pag-alaga nimo. Kay diri sa Sale Mart Grocery, ang customer, pamilya gyud na mo. Sale Mart Grocery, ani mo kay suri ka diri. Preskong items ug barato, ang presyo pirmi, tibuok pamilya nagtinabangay. Tag-iya ug empleyado, kuyog sa pag-uswag sa kanunay. Sale Mart Grocery, imong suod nga silingan sa among serbisyo. Ikaw among hinungdan, happy anniversary Sale Mart Grocery. Padayon ta kay para ni sa community. Tag-iya nga matinabangon ug puno sa paggamuma, naguna sa pagserbisyo uban sa kasing-kasing nga mapaubsanon. Mga empleyado, pundasyon sa kalampusan, dili mo undang bisan lisod para lang makatabang. Di sir sa ayo, nagayo sa mga baligya, siguradong upside ug limpyo para sa tanan nga mamalitay. Cashier sa counter, paspas ug kanunay nag-smile. Pasalamatan ta kamo, kamoy frontliner kada adlaw. Bodigero sa stockroom, kuskan ug ugihan, nagara-range sa kahago para sa store mahimong organisado kanunay. Checker sa inventory, sigurado gyud nga sakto. Aron walay kuwang, walay sayop ug walay maapektuhan nga customer. Security guard, bantay sa kahapsay ug kalinaw. Salamat sa serbisyo ninyo nga walay kapuli. Driver sa delivery, bisan ulan ug init, nagpadayon aron ang goods makaabot sa hustong oras. Nagpasalamat kami sa among customers sa suporta nga inyong gihatag sulod sa katuigan. Kamo ang hinungdan sa among pagpadayon ug sa among pagpaningkamot nga mahimong mas maayo pa sunod tuig. Salamat, daghan kaayong salamat Sale Mart Grocery. Barato ang presyo, masaligan mo kami. Kuyog ta sa pag-uswag sa kalipay ug panakiusa. Sa among pagserbisyo, among tinguha klaro, kompleto, presko, presyo barato. Happy anniversary Sale Mart Grocery. Padayon sa pag-alagad, padayon sa pag